Veco gilabhan sa usa ka public hearing sa plano nining 5 sentabo nga power rate increase. Usa ka mahan sa Naga City gireklamo tungod sa pagpangulata sa iyang anak. Di mo menos 2 ka milyon ka pesos nga kantidad sa mga makinarya sa pagbuhat og mga armas na sakmit sa dakbayan sa Danao. Visayan Electric Company gigisa pag-ayo kaganina atol sa usa ka public hearing sa gipangayo nining 5 centavos nga usbaw sa presyo sa kuryente. Atubangan sa Cebu City Council gibali-bali pagpangutana ang Veco kung nganong gikinahanglan gyud dinhi ang power rate increase nga kuno dako naman unta ang ilang ganansya. Andrea Patenia, Sugin Limi. Now that is the cost that we can pass on to our customers because that is... Nanagang pag-ayo ang Veco kalabot sa ilang gipangayong usbaw sa presyo sa kuryente. Atubangan sa usa ka public hearing nga gipatawag sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, giklaro ni Veco Assistant Vice President for Utilities and Economics Lyndon Jaime nga gikinahanglan sa Veco ang dugang pondo di aron mailisan ang ilang transformer kundi aron kabayran ang 34 million pesos nga power supply nga ilang napalit gikan sa East Asia Utility sud sa tulo ka buwan. Matud sa Veco, napugos sila sa pag-outsource sa ilang kuryente sud sa tulo ka buwan aron di mawad-an og supply ang ilang mga konsumidor. We only bought power from East Asia when necessary. Right. East Asia sells power to NEPS in Mactan. It has excess capacity that it was happy to lend to Veco to help Veco. Apan si Tatay Fabiano, usa ka residente sa Barangay Tinago, mipalanog sa usa ka pangutana nga anaasud sa hunahuna sa daghang mga konsumidor. Nganong di mabayran sa Veco ang 34 million pesos nga ilang nagasto, sa kadako matud pa sa ginansya sa maong kompanya. I think the 34 million losses is just a peanut to the profit that they have accumulated this year. Sayo niini ang Veco misumiti og duha ka petisyon atubangan sa Energy Regulatory Commission kun ERC. Ang una, dunay kalabutan sa ilang gipangayong usbaw, samtang ang ikaduha mao ang pagtugot nga ilang gipangayo gikan sa ERC nga mapun-an ang ilang capital aron gamiton paggasto sa naguba nilang transformer sa Banilad nga naigo sa kilat niadtong miaging tuig. Apan alang sa mga sakop sa Konseho sa Dakbayan, di problema sa konsumidor kung unsay igasto sa Veco. Matud pa nila, problema na sa maong kompanya kung anong wa nila tarunga og gam ang ilang mga ekipo. The point here is basically there's something wrong probably in my opinion in the protection. And if the protection work, wala on that tayo mapass on sa basically sa consumers. I'm not mistaken that Veco did not provide enough mitigating measures, not enough lightning arrestors and ground wires to prevent such accident. Tubag sa Veco, di ang kakuwang sa paggamaw hinungdan sa naguba nilang ekipo, kundi katalagman ug daotang panahon. The protections, sir, are there not to, basically it is impossible to immune our facility from forces of nature, totally immune our facility from the forces of nature. And with, in mind, we have the responsibility and with due prudence that we install the arresters and the lightning rods and the shield wires to prevent, at least prevent any catastrophic event and also to mitigate the damage that would cause our equipment. Base sa obserbasyon sa Veco, 200 kilowatts per hour ang kasagarang konsumo sa kuryente sa usa ka average household sud sa usa ka buwan. Buot pasabot niini nga kung maaprubahan ang ilang hangyo alang sa pagpausbaw sa bayranan sa kuryente, moabot og 11 pesos ang aumento sa monthly electricity bill sa maong panimay. Apan alang sa uban, bugat ra kaayo sa bulsa ang maong kantidad. Ang grupong Consumer Rights for Economic Welfare na luoy sa mga konsumidor tungod kay di lang presyo sa kuryente mo'y nagsaka karon. We, the masses, have not yet addressed the high cost of rice that these merciless retailers imposed on us. So, Veco, please have mercy on us.
Ang ERC maoray bugtong nga dunay katungod sa pag-aprobar sa hangyo sa VECO. Tungod niini, igo na lang giaprobahan sa konseho ang usa ka motion ni Konsehal Gerardo Carillo sa pag-umol og grupo nga maoy moimbestigar kung tinuod ba gyud ang mga pangangkon sa VECO ug pagsiguro nga di sila makaginansya sa buhaton nga usbaw. Ang maong grupo lang kuban nila ni Konsehal Nestor Archival ug Roberto Cabarubias nga pulos mga engineer. Whether or not the collection that shall be imposed on 34 million on the franchise area, if granted, would be sufficient, valid, and payable. With that, Mr. Chair, I move for the approval of this motion. So move, Mr. Chair. Giaprobahan usab ang motion ni Konsehal Nida Cabrera nga nag-awhag sa ERC ug VECO sa pagpahibaw sa konseho sa tanan niining plano nga dunay kalabutan sa power rate increase sa syudad sa Sugbo. Andrea Patenia, News 5. Sunod-sunod nga pagpasabot ang gihimo sa VECO kalabot sa ilang gipangayong usbaw sa presyo sa kuryente. Atong balikan ang press conference sa mga opisyal sa VECO nga gihimo kaghapon pinaagi sa report ni Ray Pasaporte. One incident Human maguba sa kilat ang ilang 100 megavolt transformer sa may National Grid Power Corporation sa Banilad sa miaging tuig. 5 centavos nga aumento matag kilowatt-hour ang gipangayo sa VECO sulod sa 3 ka buwan. Matod sa VECO, gumikan sa gubang transformer, napugo sila pagpalit og supply gikan sa East Asia Utilities Corporation kun AEUC ni adtong mga buwan sa Mayo hangtod sa Hulyo 2012 aron kalikayan ang 8 ka oras nga rotational brownouts sa ilang franchise area. 10 pesos matag kilowatt-hour ang palit sa VECO sa supply gikan sa AEUC. Matod sa VECO, pinaagi sa 3 ka buwan nga aumento, buot lang nilang bawion ang 34.2 million pesos nga ilang nagasto sa pagpalit sa dugang supply. Ang ilang rate hike petition atubangan sa ERC karon, way kalabutan sa gastuhan sa kumpanya pagpaayo ug pag-reinstall sa ilang nagubang transformer. Tungod sa nahitabo sa transformer, so nawad ani og transformation capacity 100 MVA. Dako kayo. So dako kayo kay 100 MVA. So muna nawala na mo. So ang among ibuhat para to mitigate sa katong mga interruption because if we lost 100 MVA, thousands of customers will be affected. Major capital Gitino sa VECO nga gawas sa 5 centavo nga power rate adjustment, laing petisyon ang ilang gisan-at sa ERC aron ilhon niini ang additional capital expenditure sa maong kumpanya nga gamiton sa pagpaayo sa nagubang transformer. That asset katong transformer that had to be repaired, we put in additional value into that asset because we have to repair it. Ray Pasaporte, News 5. Gituyok sa News 5 ang mga konsumidor sa siyudad sa Sugbo. O kung sa'y ilang opinyon, King Perez, Suginlimi. 80 milyones pesos maoy gastuhon sa VECO aron pagpalit og bagong transformer. Dihang naguba kining niadtong tuig 2012 kapin sa 34 milyones pesos ang gigasto sa VECO pagpalit og dugang supply sa kuryente gikan sa laing supplier. 10 pesos matag kilowatt-hour maoy presyo nga gihatag sa East Asia Utilities Corporation ngadto sa VECO. Mao kini gustong bawion sa VECO karon pinaagi sa pagpausbaw sa presyo sa kuryente sulod sa 3 lang ka buwan. 5 centavos matag kilowatt-hour ang gipangayo sa VECO. Sudog mo noy di na maihap. 15 ka tuig na nga nag-iya og kananan si Marites Perpetua. 5 ngadto sa 6,000 pesos matag buwan ang iyang average bill sa kuryente. Tungod sa kamahal sa iyang konsumo, kapila na nga nakadawat og notice of disconnection si Marites. Bad jud atong reaction. Sa halos ano kay tubo atong kuan. Kunya ingon ko magsigit pag saka atong kuryente. Si Edward Dilano, 50 anyos, usa ka jeepney driver. Dili usab uyon sa planong usbaw sa VECO. Matod pa niya bugat na kaayo alang sa yanong Subuanon sama niya ang kanunay nga pagtaas sa mga presyo sa palaliton og utility services. Taas ang mga ginakayaw na po nga kuan sa increase na po niya. Ang kita gabuhi usahay way klaro ning driver god. Usahay magaginansya usahay tabla.
Naabtan sa News 5 kining tindera nga si Liza 5 nga nagluto. Tungod sa kawadon pritong turon mao'y negosyo ni Liza aron makatabang sa pagbayad sa mga galaston sa iyang pamilya. Ngaw lang nga. Kung ano lang sad ba, dili madayon. Hindi madayon, no? Hindi na yun kay... Isuro pa kayo niya, inana itong negosyo ginagumay. King Perez, News 5. Usa ka amahan ang gipriso sa Naga City Police human gireklamo nga nangulata sa iyang anak. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gipreso din sa Naga City Police Station ang 35 anyos nga si Melchor Rivera human pasanginlingin ng ulata siyang 10 anyos nga anak kagahapon dinhi sa ilang panimay sa Muhon, Barangay Lagtang, Syudad sa Naga. Nakaangkon og mga bunog sa lawas ang bata nga si Marjo nga nakitaan sa silingang si Genevieve. Busa nagpatabang sila sa pulis. Matud ni ining silingan ni Marjo, kaluoy sa bata mo'y hinungdan nga nahimo nila ang pagsumbong sa mga otoridad. Diri mga akong anak sa nakasaksi bitaw siya. Yan na akong anak may nervous breakdown na siya nga. Kung makakita siya sa ingon na mga butang bitaw, maluoy dyan na siya. Totally dyan nga, kaluoy dyan na iya. Wala siya nagunahunag kung sa itugap. Apan si Manang Tarsila, laing silingan sa batang si Marjo, nakauyon ra sa gihimo sa amahan ni ini nga si Melchor aron matud pa madisiplina ang anak. Para lang nako, maayo ang hindi buhat na iyang anak iyang kastiguhon. Kay mulaag sa sapa nga tos kalibunan, mosuroy og mga bata nga kuyog-kuyog ang mga bata niya. Mahadlok lesyon og maghilabot niya bata, maapil lang iya. Ang amahan ni makaksab nga iyang gibunog ang iyang anak. Bunal to pero naa na labag lagi sa diri sa bukton. Ang inahan sa bata nilaban sa iyang bana. Dili man kanang ihara kanang pabadlong sa iyang mga anak nga dili mo nga tugsapa. Kaya namin daghang maanod sa kuwan. Maura na ipabadlong sa iyang anak. Gahi mag-uo. Apan ang Naga City Social Welfare Services Officer mupasa kagayud og kaso batok ni Melchor tungod sa paglapas sa RA 7610 kun Child Protection Law. Padayon din siya diya sa kasuhan kay nakasala man siya. Aron maway po siya. Unya at the same time dili na niya usbon ang gibuhat if ever inside may tabo during sa iyang pagkapreso. Gitakdang ipaubos sa stress debriefing ang bata aron dili matrauma sa insidente. Jinky Bargio, News 5.